Bay, hinaot, ma-share ni ninyo nga video para makaabot ni sa mga tao nga makatabangan ni niya kay pait kay ang iyang istorya sa kinabuhi. Pertig yung dauta, mura na yung kalabira oh. 44 edad. Pero sus, murag skeleto na kita na. Kaluoy kita. Ginoo, kaluoy ini. Nagkaroon lang kita mo, nababaga kong now, sabay kong mga inabang. Karoon lang kita mo, baka kaligpin na rin nasakit, mabubukod. Isa may mong sakit? Nawa? Ba? Ha? Nawasan ko ang do. Abdo? Na naoperahan na ka? Tambal naman ka ng kuan. Inom kong tambal man. Naginom kag tambal pero wa pa ka maoperahe. Imong abdo mo na daw? Dili man ka na daw, kanang nawasan ako kanang abdo, sir, ba kanang namo ko inom na tambal. Tagtatayo Sus, niwangan ni mo oh. Tagtatayo to, galing na akong tambal. Sus, dautan ni mo. Muna ako, nababagal na yung nang bahala lang ba kay gagmay pa akong mga anak ko. Pila man kabuk imong anak? Upat. Upat? Kaya mga ipo ko. Pinakadako. Kuntian nyo. 11 ang pinakagamay nga anak. Tulong mo nang nag-eskwela, sir. So upat tanan. Pila tanan mo anak? Upat? Upat. Ako ka magulan din, karong Mayo. Upat ka tuig, karong Mayo. Unsa man imong sakit di ay? Panang bukhat. Unsa may ingon sa doktor? Pama na may gisilid ko anak ko ni Irisita. Oo. Unsa man? Para Charlie. mm, Muna ako giinom na ako. Buntag ko to hapon, akong inom. pila na magkakatuig nga nay sakit? Pila na kakatuig nga nay sakit? Kaamni. Dugay na? Dugay na imong kuan? Mintin na rin ako na yung kumpanya akong tapos. Imong panlawas o daot naman kay ka oh. Ugat, ugat din. Pilking daotag kita no. Okay. Baga pang bukton sa yung 2x2 baga pa. Luoy tayo nimo. Pila may imong edad? Mahayat ako bugas niya. Pila may imong edad? 44. 44? Walang galit ko ni Ma'am Dona. 44 pa imong edad? Dona na niya akong ay kong bugas. Hmm. 44. Luya nimo no. 1979 lang po. 1979. Oo, katong pagka-Pebrero na ko ang hotel ko. Sus ko nimo. Asa man day mong bana day? Una, magdinas mi sa una, mga amoy, pagkaroon lang yung kayo. Sa una, di na makukalaba kay mag-uwi man ako mga amo. Nasay mukha na kong laba o limpyo kay. Di na magkakadaog sa trabahoon. Kay perti naman imong daot oh. Mao nang wala na imong patrabaho nimo. May kutuban. Ha? Nya, be panawagan na lang sa mga tao nga nakakita ning video be. Sige na, ayaw ka uwaw. Panawagan sa mga tao kay basin pa dayon maluoy nimo. Oh, kay ngayo magkakagtabang diri nako nya wa mo koy kwarta ikatabang nimo. So kanilang akong video mo maghatag og taytayan para tabangan ka sa mga tao. Sige, pagpaila sa imongan ug taga-asa pug ka. Bigit sa may imong ngalan. Inilina. Erlina? Apelido? Ha? Mag-asin? O Erlina Mag-asin, taga diin man. Takadya. Asa diha? Wa sila kabawa asa diha. Taga Bukingking, Carmen Cebu. O gi. Nya gi panawagan na unsa man. Sige ayo gawaw. Ayo gawaw, panawagan na. Ngayog tabang gi. Mga akong tabang ninyo. Ah, hinay kay mong tingog, di madungog. Hinay kay mong tingog, kusga. Mga anak ko tabang ninyo. Kaya para nasa ko palituno na kanang tambal. Utang ko ikapag sa kong tambal. Kay bunta ka akong ang. Batos kapin ako ang adlaw. Sige, unsa pa imong istorya nila, unsa pa imong gibati, unsa imong sakit. Para matabangan ka nila. Isulti. Ganihan nag-explicar ka na kung unsa imong gipamati, unsa imong gikuan, ipasabot sa mga tao. Sige, naning tan-aw diri, sige. Nawasan ko sa ako.
Mao to yang abdo ko no, nadaot ni yang lawas, yang abdo na unsa ka na yang abdo na yang mata oh, yellow kayo. Ya perting daota. Nah, baga pang dos por dos. Sa yang bukto no, perting daota gyud oh. Mga buko kay ng lapos. Kita in town. Sus. Nya. Naikaon sinyo ha. Di panawagan diri. Ano pagisgot sa gigi isulti diri. Nasa taga Bukingking ni siya guys. Adisgrasya pa ko. Oh, na-disgrasya atong imong bana di ay bago pa. Tambal. Naon Sa sentro, wala may tambal. Nya naunsa man siya pagka-disgrasya. Hindi ko din sa nahubag yan. Nang hubag ang mga tiil. Ngayon na namita. Nagkuhan sa motor, na-disgrasya sa motor. Din sige ka ng motor di ay. Nag-drive siya kabalabal. Nya di na ron to katrabaho kay na-disgrasya sa motor o nagtrabaho pagyapon. Wala. Hindi mo siya katabaw. Sakit man ipong ko. O di siya kalihok kay sakit ilihok ang tuhod kay dagang samad. Nato sa ako. Lu itaw ni mo eh. Ano nga po? Ingat eh. Perti na gyud nimong dauta oh. Sus, perting dauta oh. 40. Ilay mo edad? 44? Taga kuha ni siya, taga Bukingking, Carmen Cebu. Ya. Tiging daw ta. Mo to, unsaing ketas ayang ang paa oh. Oh, ang paa peting gamaya. Ako ikuha ng sanilas ha. Oh. Ah. Mas baga pa ang sanilas. Mas lapad pang sanilas kaysa iyang paa. Kaysa iyang paa oh. Imagine lang. Tingnan ko ano. Sus, tabangin tao ni. Sige, mao to. Susunod na lang po ng video. Oh, ani lang diri sa akuan. Kaning Bukingking, Barangay Bukingking or unsa nga barangay da? Poblasyon. Ang Purok Bukingking, Barangay Poblasyon, Carmen Cebu. Mao ni siya. Sige sa ngalan nimo? Ha? Erlina. Apelyido? Mag-asin. Erlina Mag-asin. Sige, mao to mga Facebooker. Pertig yung dauta, mura na lagi yung kalabira oh. 44 edad. Pero sus, murag skeleto na kita na. Kaluoy kita. Ginoo, kaluoy ini.